gets me every time. Hi guys! Welcome to my channel. Magmukbang ni pizza. Mini mukbang because Pizza Co has buy one take one pizza promo. So, gigrab na mong opportunity. Let's eat! And night twist atong pagmukbang. So, unsa man atong twist? So, nami mga questions gi-prepare for both of us. So, mag-pick questions and i-answer na mo ang questions while eating. So, magpuli-puli make answer. Okay? So, magkaon na ta. Kay gutom na kaayo. Humot kay pizza, guys. Wow! Kami. Ngaon. Hilo mo. Wala ba ni tingog akong kauban? Wala tingog akong kauban. Okay, shake ang questions. Okay, so ako yung una magkuha. Ay, ikaw na magkuha. Okay, go. Wait. I will close my eyes. Okay. Sige. Basta Bisaya na lang kay Sige. struggle kay mag-Tagalog, guys. Okay. Leche flan or mango float? Ako matubag, ikaw. O, sa ba ni siya? Ako yung matuwag or ikaw? Ikaw matubag. Imong question, ikaw matubag. Okay. Ikaw na quite. Ako kay mango float. I like mango float. Ay, tubago na napod nato duha. Ano na lang. Okay. Ako electric flan. Goldilocks. Morot na akong isa ka box. Ako na isa. Kuan. Ako mango float. Dili kay nako bet ang leche flan kay sobra ra kay katamis. Ang mango float kay naman gud siya mix na aslong sa mangga. Then lami kay ang cream. Kaya Ako. next. Next. Ano na? What do you love the most about Thailand? Ang favorite part na ako sa Thailand, mahinumdum na ako ang Philippines in a sense kay tropical country po siya and Asian po siya, pero I don't consider it na same sa Philippines na third world country. Ikaw, sa may favorite mo sa Thailand? Favorite na ko sa Thailand kay What do you love the most? street foods. Dagan kasi sila street foods diri na lami. Basta ka na masimhutan pa lang nimo, layo pa lang ka nasimhutan na nimo ang kadang murag gagutom tingog na ang imong tiyan. Ang Kay lami kayo. Ang Thailand ang number one according sa Google. Number one most favorite street food or number one most cleanest street food in the whole world. Question. Kaya ako na. Ang kaon na ka, waki question. Na. May kanina na nahulog. Jollibee or Chowking? Jollibee? Jollibee na lang. Ano man? Kaya ko wala Jollibee dito sa Thailand. Ang po Chowking sa Thailand. Wala mo po Chowking pero daghan man siomai diri sa Thailand, daghan Chinese foods. Sino man? Sa like Sa Supanboy, daghan kay. diri sa among province daghan kaayo Chinese food, so dili ra kaayo mimingawon sa Chowking kay mura makatilaw ra mi og mga Chowking nga food. Kay, Pero sa Jollibee na may McDo diri pero lahi ra gyud siya. Like Jollibee is the best. I love ko to. magturuan na. Unsa tay kwan sa Jollibee di ay? Bidang saya. Bida ang saya. Jollibee po ako simply because akong lahiram chicken joy sa tanan mga chicken sa Thailand. Though lami po ng chicken sa Thailand, mas dagko pa kaysa sa chicken joy, pero kung mukhaon ka chicken joy. Pero kung mukhaon ka chicken joy sa Jollibee, lami rigid siya. Bahalag gamay ra siya, labi na karon sa Jollibee Chicken na door. gamay ang ilang mga chicken joy. Okay, your turn. Favorite food. Ha? Favorite food. Favorite food? Akong favorite na pagkaon is, for now,
burger. Kaya sa Thailand, grabe ka mahal ang burger. Wala sa Philippines, dagan kay burger joint. Hiningaw ko sa minute burger. Ang mga simple lang. Ikaw? akong favorite food ka. Karon lately is kuan. Kanang anything spicy. Sobrang sa kayo spicy sa ay. Ambot ay lami gid kay sa dila ang halang day. Lami gid kaayo. Next. Una, Question number 5. who is your celebrity crush? Ikaw na. Ako? Saan mo celebrity? Ah, mga Korean. Kanang dagan kaayo man. When it comes sa celebrity, busa gani celebrity sila kay mga gwapa mga gwapo. So wala gyud kami nga na celebrity crush. Pero kung ngay celebrity idol, isa ra gyud na. Ma, Sa itsura pa lang daw na. Impoy. Si M. The best kaya movie labi na kato sa Japan. Nasuya kay kunya kay naka-stay sa Japan. Ako na. Ano yung ayaw mong ugali ko? Maldita. Pero sometimes, mo pa ang best part kay kung as long as kabalo mga kung maldita ang tao, kung gamilalditahan kanya, pasabot palangga kanya. Kung di kanya minalditahan, wa siya kerning. Kung dili nga ganahan na iyahang ugali kay kuan. Sa puton. Sa puton kina siya basta magdula og gaming na mapildi siya kay Wala mo pa napildi. high blood. Gitabangan ko. Yo, at least sa kalawag ako, pero tabangan ko. High blood. Ako siya gingnan nga dili na lang siya magdula kung high blood siya. Mao na to siya. Next. Japan or Korea? Japan. Me, Korea. Korea na. Ako lang siya na dream country tungod kay Sa mga Korean. Korean novela. What do you miss most about the Philippines? Except your family, kay. Pero may mga family number 1 sa OFW. Akong pinaka-miss, except sa family and friends, street food. Not street food. Like, Kasawa ani oy. mukha katao na yun. Pasabot tubig tanan walay lasa. Ako na humag sound tubad. Oh, sige, sorry. Ako ni-miss ang pagkaon sa Philippines. Filipino food. Kung na-miss na ako sa Pilipinas kay sika, jeep, taxi. Miss ka na, traffic mo na. O traffic lagi pero at least maski gabi na makasakay kag sikad. Diri sa Thailand, like labi na sa province, walay sikad kung wadto kag 7-Eleven nga layo kayo. Na besh, backlight mode ka, wala kay motor. Ya, kung na emergency, lisod kayo. Na sila tuk-tuk pero gabi kuan na kanang kinahanglan na nimo sila tawagan, kinahanglan ka mag-close og tuk-tuk driver para makontak nimo or magkasinabot mo nga dili man ka kaistoryag tay so saon lugar. Sa to po. What do you love about me? So, ikaw mo tubag, ako mo tubag sa imo. What do you love about me? Sa ako ang love ng good guy. Dili man na isa lang ang butang. Kaya kung isa na ka butang, kung mawala na butang, di na lugar mo love ang tao. May love na ako siya kay tungkol sa mga experiences na mo na gianduhan. As long as ang iyong relationship ma-define sa inyong experience. Dapat, the more na iyong na-experience, the more mo. Ako, what do I love about you is Ako itsura. grabe ka siya, Carrie. And tas kay ang patience, akong kamalita. Ang pinakaganahan kang Brian is, ang among goals is nagpariha duha. Like, kung sa ang akong goals sa akong life, like, mosad ang iyang goals sa iyang life. Ay, dili man sa tanan butang na pariha mi. But in as outlook sa amo ug unsa among gusto sa among future, like nagpariha mi sa amo ang mga plans. Okay, sige tanay. Lights on or lights off?
in any aspect. Saan? Lights on sa pagtulog or lights off. Lights Ana on, na lang. kaya di man di ko katulog kung naihayag. Lights on? Ay, lights Ah! off, lights off, lights off. Lights off. Kaya di ko katulog ko eh. Kung naihayag. kayo. Makatulog ko pero pag mata na ako, sakit akong mata. Ako kay lights off gyapon ko. Uy, lain kay matulog besh ug Lights on. nag-lights on ka, magsiga imong mata na. Dili gid ko katulog ana. Ako ba tayo time sa last question? Nga pala, pa ko pizza na. Napawi ako apod. Sige. Mm. Ano? Palawan or Boracay? Okay. Ako I choose Palawan. Kaya di ko mahilig sa nightlife sa Boracay. Kusad Palawan. Pero Palawan o Boracay, I'll throw that out. Tubig. Ako lasaw na. Lasaw na. One. Nesty. Tutukan ko. Juan, ako is Palawan. Nakaadun ako ng both places sa Palawan, sa Puerto Princesa, o sa El Nido, and sa Boracay with my mom sa iyang birthday last 2017. Tsada siya both, but ang sa Boracay magod is limited lang for the beach and dili tsada lang island hopping like around lang sa Boracay area, like dili gid siya nga tsada kay ang island hopping. Pero sa Palawan na lang. Yung gilang kuhaan. Yes, ang Palawan, grabe, the best good. As in, kulangan ang imong isa ka adlaw para ma-tour nimo ang tanan islands. Kaya na may tour A, tour B, tour C. So, okay. Last one na lang. Kaya na po kay pizza. Sige. What's your... Ano yan? What do you wish for this Christmas? Ano? What do I wish for this Christmas? Dili na siya gift material. Dili na siya kuan. Pwede ra. Ako wish sa Christmas kay healthy ang whole family back home. Same mig wish. Mo na gid na. Same sad sa amo diri is tagaan mi baskog na lawas while ga trabaho malayo sa mong family. Kuan makatigom mi kay daghan kay migbayronon. Pero same ta kay na-stop na mo gud ang mga material things is kaya na mo paliton kung tiguman na mo pero so Isod kay magkasakit labi na kung layo kasi yung pamilya. Thankful lang ko kay na si Brian kung magsakit ko. at least mo Nakoy matawagan nga. Walaga. Malaga. Same sad sa iya. Like kung andisod kaayo gyud na magsakit na ikaw ra isa tapos layo kasi yung pamilya ko. Wala kay maistoryahan, wala kay mahangyo. Makapalit sa imong tambal like number 1 yun na. wala gyud lisod kaayo. Okay. Ano yun ang tubig. Grabe gyud ka lasaw. So, nahurot na ang among pizza. Grabe kayo no, nahurot na ang duha ka medium size pizza. Wow! Dili gyud mi maniwang. Diet mo. Diet pa daw to siya aning level. Large Cheat day ka cheat day. Large unta to siya pero nag-medium lang mi kay nag-diet lang mi. Diba? Cheat day ba? So, unta na lingaw mo sa among video and namoy na sabi na learn Siya more about sa ato duha. Okay. So, bye-bye! Like, share, and subscribe. Okay? Bye-bye!